Magpakita ka ng chanak ron. Tagtaron ko nagbala. Panagan mo! Chika! Sa, astigang tukla oh. Nagdala ng pusil bay. Anda daw ni mo anak ba? Sarge! Kunya, kumusta mo? Sarge, wag gyapon napatay ang tiyanak. Unsay plano nimo, Sarge? Chanak, tagtaron ko nagbala. Tinuod ka na, Sarge. Aw, tinuod, oy. Testingan mo ba? Mangutana man yung tinuod ka. Walong tinuod ni. Hapak na yung pusil si Moron. Relax, Sarge ba? Relax. Sarge, unta, mapatay na nimo ang tiyanak. Perwisyo na ka ng tsanaka. Kailangan na nato ni humanon. Di ka kamadlok. Basig mo daga na pug ka. Ay, sigbadayot ba? Magpakita ka ng tsanak ron. Tagtaron ko nagbala. Animax ka mo? Tsanak! Nana po, tsanak! Dagan! Sarge, patyon ti karon. Ay ko pa kabi. Tagaan mo taga Gcash. Nakahanap mo ka dire? Bahala ka niya, oy. Nakahanap mo ka? Asa mo kumudagan, ane? Sarge, dili na ka mamatay. Panagan mo! Chika!